day karon guys akong algbati. Ano siya nga abono guys? 14-14. Ano siya guys? Niya at ano siya pang guys. Walang kakumkum. Grabe kainit man ron. Damay rin. Fertilizer. Ito siya mulang daan guys. Sana siya mag-ilis. Welcome back guys. Ano siya ako na siya ang gihumulan. Siya ay nakalanan guys. Tapos ang ukayon. Mix gid siya tarong guys no. Abunongan din ako alugbati nga. Anong guys? Abuno din ni guys. Kalata. Ano siya yung abuno. Itigan guys. Tutukan. Ano niya akong abunungan dari guys. Bati. Bati nga alugbati. Langit guys. Can't wait to start. Alugbati. Pwede nga side guys. Alugbati yapon siya. Siya akong abunong. Giving, receiving, changing, believing. Only then we could start. Feel like that. Feel like that. Feel like that. Feel like that. Your arms around me and stay with me. Feel like that. Your arms and stay with me, baby. Feel like that. Your arms around me and stay with me. Feel like that. Your arms and stay with me, baby. Stay, stay, stay. Stay, stay, Abuno sa itong alugbati guys. Mana ko abuno sa akong alugbatihan guys. Ano akong alugbatihan diri guys. Ano siya akong giabunuhan. Kanya akong garden diri guys. Duulo ni sa akong balay. Tara akong balay guys.
gini siya sa akong balay guys. Nara ni siya sukaran. Yung di ta magkugi guys, di ta ka kuan, ta ka gulay dayon. Gusto ta magulay. Anong ta guys. Kuya, kabundara matag tubig diri. Diri sad nga side guys, algbati gihapon ni siya. Mana sa din akong uno. Diri na guys, ani atong tanong guys.